Maayong adlaw sa inyong tanan mga idol. Day 1 sa akong pag-operasyon limpyo diri likod sa office shop. Hapit naman lagi pod ko mo iskirda dinhi mo biyahe nako sa Cebu pohon sa akong lugar kung diin ako gikan sa isla sa Lapu-Lapu City. Mauning ga-operation segregate gyud ko sa mga basura diri sa likod para dawaton sabni og dili magpundok maayo dinhi, mahawan-hawan sabtan awon dinhi pagkahuman masulod og sako ang segregated na nga mga basura. Saon daan pa man gyud ni sa una pag-abot nako dinhi gasagol-sagol na ni raman gud ni diri mga plastik, papel, botilya, puthaw ug uban pa. Dili sab ni dawaton sa taga garbage truck sa taga barangay kung ang basura dili hanay. Nanaghan na sab maayo ang mga ilaga diri sa likod. Maoy ampay pud lagi sa mga wild rat kining basura sa sako magtatag na lang inig kabuntag sayo. Bisan asa mga pasok ang mga plastik sa kilid-kilid. Mauning kinahanglan na gyud i-segregate. Mas maayo sab ning malimpyuhan, maayo na lang muanhi ang tag-iya dinhi makita sab niya wala nay basurang nagkatag. Mas maayo sab ng limpyo og hawan sa akong pagbiyahe pohon. Bisan tuod noon wala mag-ingon, mas maayo sab gyud ng mga hipos ning mga basuraha. Ni napundok na gyud og nalahi na ang mga lata og puthaw, mga ginagmayng buak sa bildo, yuta-yuta ug ubang gagmayng basura, mga plastik, styrofoam, mga karton ug mga papel. Kining isa ka sako ugma na pud ni pohon. Idasok usa nato maayo baby kay haom pamansab kaayo ni para dasok na dasok gyud kaayo ni. Biradahan sa natong pinataka bi. Birada boards, ang birada oy. Lami keng pagkablit oy. Lami oy. Slide be. Bitok ba. Murag korek oy. Stilan sab. Are, sayawan sabi. Stilan. So mga idol, mauni ang ako ang nasegregate na nga mga basura karon sa day 1 na akong pag-segregate ni ani sulod sa isa ka jumbo nga sako. Nalahi na gyud ang puros mga plastik, mga lata o gagmayng mga puthaw, papel o mga karton o uban pang nilalang animal. Nahawan-hawan na sab tan-awon. Good fucking job.